Ang kagamhanan sa lalawigan sa Bohol pinagi sa Office of the Provincial Agriculturist sa makausapan nihatag na usab og pasidungog sa sektor sa panguma ug pangisda atol sa kasaulugan sa Sandugo Agri-Fair 2026. Kini agig pagpasalamat sa mga mag-uuma ug mga mangingisda nga walay hunong nga nitambayayong sa mga punuan sa lalawigan sa Bohol sa pagsiguro nga adunay makaon ang 1.4 milyon ka mga bulanon ug susamang gidaghanon sa mga turista nga mudagsa dinhi matag tuig. Sandugo Agri-Fair Nagdala sa tima panguma ug pangisda magpadayon bisan pa sa hagit sa krisis ug panahon. Si Governor Enrico Aristotol Amintado maong nanguna sa pagbukas ug pagtak-op sa 5 ka adlaw nga Agri-Fair 2026. Sandugo Agri-Fair Dako na kong kalipay na ipabot kaninyo ang akong painiton na panimbaya diha sa pag-abli sa Sandugo Agri-Fair diri sa Plaza Rizal. Diin ato makita ang mga nagkadaiyang produkto gikan sa mga nakalinglaing LGUs diri sa probinsya. Sandugo Agri-Fair Sa unang adlaw sa mga kalihukan, si Governor Amintado sa iyang keynote speech misubli sa iyang pagpasalamat sa agri-fisheries sector, OPA nga gipangunahan ni Provincial Agriculturist Lisa Quirog ug ubang pang mga ahensya sa gobyerno nga nahimong namugna kining maong tinuig nga Agri-Fair. Sandugo Agri-Fair Kining atong kalyukan o atong idayag ang Ginoo nga atong kini siyang i-dedicate sa ato ang mga mag-uuma o mga mista o sa tanan nga kaigsuonan nato. Daghang kay salamat sa iyohan pagtambong dinhi sa ato ang kalyukan karon. Nipadayag usab sa ilang mga mensahe ang mga nagagikan sa ubang buhatan sa gobyerno kinsa pulos na mahayag sa kamahinungdanon sa panguma ug pangisda. Sandugo Agri-Fair Sa ikaduhang adlaw, gihimo ang mga nagkadaiyang bangga kon contests sama sa Most Promising Processed Product sa tilapia ug seaweeds, pinaka-contest sa fishery, vegetables ug fruit categories. Sandugo Agri-Fair Nahimong mabulukon ang kalihukan sa ikatuto ka adlaw tungod kay gipasidunggan og nakadawat og mga dagkong gante ang mga mananaog sa suhid sa malampusong mag-uumang bulanon, modelong gulayan sa paaralan program, bulanon busog og himsog program, og suhid sa malampusong mangingisdang bulanon. Sandugo Agri-Fair Niya ng ikaupat ka adlaw kung kagahapong adlaw, lay na usab nga pinaka-contest ang gihimo og kini mahitungod sa indigenous root crops og processed product categories. Sandugo Agri-Fair Sa matag adlaw gilingaw ang mga katawhan pinagi sa experiential learning. Din ilang nakatunan ang paggama sa puso, lubok sa humay, ligis sa mais, pagbunot o pagkagud sa lubi. Sandugo Agri-Fair O karong adlaw, gihimo ang pagtak-op sa Sandugo Agri-Fair 2026. Mapasalamaton gayud kita sa atong mga farmers, sa mga atong mga igsuon na naa sa agricultural industry tungod sa inyuhang kakugi diin maagapan gayud nato o mapakusgan ang food security sa atong lalawigan sa Bohol. Sandugo Agri-Fair Ang Sandugo Agri-Fair kada tuig gayud kini nga pagahimuon aron mapasundayag ang mga produkto gikan sa umahan ug kadagatan agig pagpamatuod nga abunda ang mga buhilamang dagat ug tabunok nga kayutaan sa atong lalawigan. Congratulations o sa kanunay ipakita nato ang atong panagsandugo na kita magkanunay magtinabangay. Daghang salamat o sa kanunay Abante Bohol.